Asa ila mayok ni boss? Mayok. Ano sa'yo apelido? Mayok di Bunjay boss. Oh, mayok. Bunjay? Oh, nadia rin lang ako, no? O, nang balaya? Bayan lang dari. Ah, sige, lamat boss. Gigi. Yo. Yo. Ayo. Ayo. Tanawa ko tuwan. Bunta to. Ayo. Oh, magbuntag ya. Te. Uy, magbuntag ya sir. Han, sigmo lagi order mo. Lele. Ikaw si Mayok di Bunjay boss? Oy, Doy. Agkato ng order. Oh sir, katuning order ninyo nabot na? Dili ara kan abot, Doy. Ah, magmay patawan boss oy. Tara boss. Ya, picture ni ka boss ah. Wala picture. Pila Ay, ginata na, Doy? 500 boss. Mamuti di ko ana. Mamuti jud kanihan. Uy, hangyo ka na, Doy. Wala, mora ba ni original price boss ya? Tigduran tang ko deliver. Sige. Ako'y kwanta diya. Ano po'y kwanta diri? Aw, dara, Doy. Salamat kay boss. Ah, sige. Hinay lang ko. Ublihin na imong gi-order. Muha man eh. Unsa man han? Sama ni. Sampita to, sampita Wings to. man ni nga. Uy! Ujik man mong gi. Ali, Order. ali. Ay, day. Ali, Doy. Unsa ni kalakiha, Doy? Di na mahimo na. Anong wing dali mong gikuan? Ang order ko tutsik man para manaw. Mora man ni Ay order. dili kinamao. Say, ambi na, dili na kumudawat na. Pwede ni maripanan gud boss. Ayaw, Doy. Batik ni inuwa, Doy. Ako, ayun, ay dili gyud batik gyud. Siguro ko deliver boss. Ambi na kwarta kay laing kay paminaw ni nana oy. Ibayad tag sakto niya himaniman dadan tag wings. Unsa kay tuos mo? Unsa kay tuon mo sa kung naong labanan? Lalay ko kabalo ni boss kay siguro mo deliver boss. Ang akong order. Ano may? Ano man na? Kaya tinong mo. Dili kina, di jud ko mudawat na. Bahala nag kuan mo kwatong kartahan. Saan ko ni boss? Iripan na lang inapod ko Ay, boss. dili, wala. Ikaw bahala niya. Kanang inyong produkto no gini klaro. Ako'y makuha na ni boss. Awan ako'y pakinang. Ikaw may makuha na na. Kaya akong order, dili ni mao. Ano ba ko'y kalibutan na boss? Kaya igor ako deliver boss. Tsukod kagawas ko buhi diya o dili mo na iulit akong kwartaan han. Ah, boss, igor rin ko deliver boss. Ay, Dinimayo niya daw. Kujik among gi-order, wings ni abot. Nga pampaputi mo sa ano yung gidala boss? Hindi kumado ka na. Hindi na makapatay. padungkab ka. Ah, kanay mong gidala. Di na makapatay. Di kumado ka na. Unsay dili? Ayaw, Tracy nagbuk na patay ng buang nga ka. Awag mo gidala mo. Ayawan. Igor ko deliver na yun kung nanaon. Tinidor na yung gihataghan. Hero. Mga gutong ko nito kan. Ah, sige, last. Tikang yun. Ah, Ay tikang kung hadlok ka ha? Ay, gudlo ka. Tikang yun. Ay kung hadlok ka. Ah, malam mga matay na dre, eh. Di ko mahadlok nimo. Ang dali yan. Tirahan. Nga, tirahan. Saman, iulit mong kwarta dili. Hindi maayo niyo dong. Ibo na lang Kujik ito. ito. Anong hindi mo pinatyawan na ito dre? Bumutong siya ko nilagay. Hero. Oh, wa ko mahadlok anak. O magkabuto na. Patay ko. Yakusak yung batarungan. Bahala, Daganan. ginaon sa tani. Daganan. Isa. Dua. Daganan, klaro kay kusil kina. Oh, di lagi ko mahadlok na. O magkabuto na, patay ko. Uno, tigid ka. Okay. Last na lang yung tingog yung muli araw. Daganan. Oh, di ka mahadlok ha, be.